Sabay mo daw. Sama di ka mo tabang og laban, lakap diri, lakap diri. Sa pagtuunin mo na ako washing machine? Bulindi ang atop kanay buslot. Uy! Sa pagtuunin mo na ako panday? Awang suga, tanawang suga. Kapudiro na, ilisig bombilya, ilisig bombilya. Pili taon ko electrician, oy. Antone! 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 Ano dyan pagtawanak ka? Sige na malangkag katog. Antone! Antone! Mata na! Gijud ka mo mata? Gijud ka mo mata? Antone, mata na lagi! Sabay mo daw. Sama di ka mo tabang og laban, lakap diri, lakap diri! Sa pagtuunin mo na ako washing machine? Gago ka? Buhan ka rin gapanag diri! Trabaho mo na yung mga babae, oy. Helong! Animal, di kang tawanak ka? Bangon na diha, buliti itong atop, kay mutulong itong mulan itong buwanga ka? Unsa to? Ingon ko, buliti ang atop kanay buslot. Uy! Sa pagtuunin mo na ako panday? Uyab ko ni mo dapat i-treat ko ni mo as uyab. Di ko mubulit ana, oy. Di ko po panday. Nabuang na. Pero, papandayon ko ni mo bata. Kana. Animal kay ka sa? Bulan kay buwanga ka ha? Oh, tanawang suga! Tanawang suga! Kapudiro na! Ilisig bombilya! Ilisig bombilya! Oh, reklamo ka! Ay, kung ingnan nga, dili ani mo kaya! Uy, halo! Dili taon ko electrician, oy. Nga mo, ingat sana. Pagkaran ko lang ko. Nayapag ka niya. Bahala ka niya, oy. Big rason! Ay, naguli ha! Ay, naguli! Uy! Naayon na lagi suga din. Di ba yun, hindi pa ayaw? Ano lagi nagpalong-palong? Oh, naayo naman! Apil sa gani ang ato? Ikaw nag-ayaw? Dili, oy! Kinsa di ay? Si kumpare! Akong gipayo ni kumpare! Aw, maayaw niya. Imo gisuhulan si kumpare kay maikog ta. Ay, wala, oy! Ng snacks raman siya! Ako raman siyang gipapili! Pancake sa bikiri or kani akong pancake nga gidala-dala diri? Nga imo gitagaan pancake sa bikiri. Ay, wala, uy! Unsay bagtuon mo na ako, baker? Kay tagaan ako pancake sa bikiri?